Maayong adlaw mga ka-code eskwela ug welcome dinhi sa atong lesson nga maghisgot og dictionary. Una ta mo padayon sa unahan, ayaw kalimti sa pag-subscribe sa atong channel no para updated ta sa bag-ong mga lessons ug videos. Karon atong isgutan kung unsa ning dictionary. Kaning dictionary sa English nga definition niya is a collection of items wherein each item is a key and a value pair. So, mura ni siya pareha atong list nato o katong arrays. Pero ang mga contents sa atong items is naka-key og value gyud siya nga pares or combination. Okay? Og ang sunod is ang mga items pod sa usa ka dictionary ma-access ni siya via sa index, pero ang index na to is identified by a key. So mo na siya ang konsepto sa dictionary. Okay? So dito ta sa ato ang code no para makita nato kung unsaon paggamit aning dictionary. So para maka-declare tag dictionary diri ta sa line 12 mag focus. Sa line 12 nag-declare tag dictionary nga ang iyang key og value nga pairing or pares is strings. Okay? So unsay pasabot ani? Kaning dictionary nato na duha ka type parameters no. Ang una is ang string niya nga key. So meaning kung unsay mao ni siya naga-identify kung asa ang imuhang mga items, okay? And then kaning string mao ni siya ang kadtong value sa imuhang key value pair or sulod sa imong item, okay? So mao ni siya ang pag-declare sa dictionary nga variable. Karon para makabutang ta og mga item sa atong dictionary na atay ginatawag or magamit diri nga kaning add nga method. Okay? Sa add nga method na ay duha ka parameters. Ang una nga parameter is ang key niya sunod ang iyahang value. Okay? So sa atong example, Avengers Real Identity, so ang pares niya is for example sa atong item diri is kaning number line 13 natay si Iron Man is ang tinuod niya nga pangalan is Tony Stark, di ba? Kung familiar mo or hilig mo sa Avengers nga mga or sa Marvel nga mga superheroes. Diri sa line 14 nag-add na pud ta og Captain America. So ang real identity or name ni Captain America is Steve Rogers, and then sa line 15 nag-add na pud tag superhero nga si Doctor Strange as Stephen Strange. Okay? Karon atong tan-awon kung unsay or unsaon nato pag-access sa sulod sa ato ang dictionary. Okay? So usa ka paagi ana niya is kani. Pwede ta mag for each loop sa ato ang dictionary. So diri sa atong for each i-store nato siya diri sa item nato nga variable, tapos kaning item ang pinaka-key or pinaka-importante nga atong timan-an ani is ang kada item sa usa ka dictionary naa na siya key ug value nga property. So in this case, ang key ani niya is kaning first parameter na to, for example kani sa Iron Man, tapos ang value ni ani niya is kaning si Tony Stark, okay? So ato ning padaganon para makita nato no kung unsay sulod aning dictionary nato. Okay? So F5 lang sa inyong keyboard or i-press ang play nga button. Okay? Okay, so mo ni siya. Okay, so mo niyang output. So sa output niya gi-output na to ang key which is Iron Man, and then ang value is Tony Stark, and then so on and so forth. So ingana ang pagpa-output nato sa mga values nato sa dictionary. Okay? Ano siya. Sunod, ang usa pod ka ang usa sa paagi nga makuha nato ang mga value sa ato ang item sa dictionary is via the key. So sa kaning example diri ta sa line 16. So atong ipa-output ning value sa key nga Iron Man. Okay? So pangitaon niya ning Iron Man, tapos
i-output niya ang kaning value niya. So mo ni siya. So atong tan-awon no. So ang expected nga output ani is Tony Stark. Okay? So tama siya ano, ang output is Tony Stark. Mo na siya value ani nga key value pair. Okay? So nga na siya. Karon, pwede sabta mag-remove og item sa ato ang dictionary. So kana siya nga paagi, ang magamit na to is kaning dot remove nga method. So sa remove, ang isa lang niyang parameter ang kadtong key niya. So in this case, si Ironman atong gi pasa nga parameter. Okay? Tapos ato siyang ipa-output diri kung naa pa ba si Ironman. So atong i-double check ha. So padagano na to. Okay? So karon natay error dire nganuman tungod kay unsa ang iyang error? Key not found exception, meaning tungod kay gi-remove naman nato ning Ironman nga via sa aning Ironman nga key, ang key kani nga key value pair wala na ni siya sa atong dictionary. So mag-error out na ni siya, mao tong exception niya kadtong key not found exception. Okay? So ato ang ipa output na lang via kaning for each nga loop. Okay? Para makita nato yung output. Okay? So butangan sa nato separator. Ana. Okay? So, muna siya. Para nato balik. Okay? So there is first niya nga output is naa si Tony Stark, no? So kaning output nga Tony Stark dire kani siya mo ni siya resulta ani nga linya. Okay, nga code. Tapos i-remove na to siya si Iron Man unya gipa-output na to via for each. Karon mao na ni ang resulta niya. So kung napansin ninyo no nga duha na lang kabuok ang sulod sa atong dictionary. Nawala na si Iron Man. So ingana ang sistema sa or konsepto sa dictionary. So balimura ni siya pinaka close example is kanang dictionary, di ba natay libro nga dictionary nga gamit na to para mabalo na to kung saang meaning sa usa ka word. Di ba sa dictionary na ay ang format niya is ang kadtong word and then ang kadtong meaning niya. So ingana ang same idea aning dictionary nga collection nga structure diri sa C#. Sa kanunay, uban nilang kuninyo ug magpadayon kita sa pagtuon dinhi lang sa Code Eskwela.